Oh. Uy, natulog na po. Hubog na. Pa! Pwede na ka mo kung hubog ka, pwede na ka mo apil o prat. Pa! Oh. Juan, pwede, kung hubog ka, pwede naman ka mo apil o prat. What? So, tinag sa. Sa'yo mo. Sure na? Hindi mo kumilangan. Sige, tinag sa. Alam ko. Nasugo yung sanina. Buwan ako sa nina. Kita akong panani ron. Bilbil. So, itapon mo yung mata. Tapos bigyan na ako ni sa kong mata. Oh no! Wait. Okay. Tali na pala eh. Oh no! Excited kay Kaana. Okay. Tali na eh. Oh, yan. Ayan. Ahime. Kanina na. Ayan. Nagti mo na. Oh no! Wait. May prank na to si Papa, tapos ikaw buod. Tapos, tapos na ako mata. Tinag sa. Likod. Na. Sama na yung baton. Sama na yung... Oh, sama! Oh! Sige. Sabi? Ah! Oh! Oh! Ano sa play? Oh! Oh no! Oh no! Kita tuh. Klase na prat.